ang pagkamagmamando na pildi. Daniel Kapitulo 4 versikulo 17. Ang labing halang don uyamot, nagadumala sa gingharian sa mga tawo, ug naghatag ni ana kang bisan kinsa nga iyang hiuyonan. Taliwala sa ubos sa mga binuhat, si Adan mibarog isip hari, apan sa diha nga siya nakalapas, kini nga kamanduan nawala. Ang espiritu sa pagrebildi, diin siya mismo ang naghatag og agianan, mikaylap sa tibuok mananap. Busa, dili lamang ang kinabuhi sa tawo, kundili ang kinaiya sa mga mananap, ang mga kahoy sa kalasangan, ang balili sa kapatagan, ang hangin nga iyang giginhawa, ang tanan nagsulti sa makapasubo nga leksyon sa kahibalo sa daotan. Dili lamang ang tawo kundili ang yuta tungod sa sala na ilalom sa gahom sa usa ka daotan. Sa iyang paglalang, si Adan gibutang sa kamanduan ibabaw sa yuta. Apan pinaagi sa pagtugyan ngadto sa panulay, nadala siya ilalom sa gahom ni Satanas. Kay ang tawo ulipon man sa bisan unsa nga makabuntog kaniya. 2 Pedro Kapitulo 2 versikulo 19. Sa diha nga ang tawo nahimong bihag ni Satanas, ang kamanduan nga iyang gihuptan, miagi ngadto sa iyang mananaog. Sa ingon si Satanas nahimong Dios niini nga kalibutan. 2 Korinto Kapitulo 4 versikulo 4. Iyang giilog kana nga kamanduan ibabaw sa yuta nga sa sinugdan gihatag ngadto kang Adan. Sa diha nga si Satanas mipahayag ngadto kang Kristo, ang gingharian ug ang himaya sa kalibutan gitugyan kanako, ug kang bisan kinsa nga akong ikahatag kini. Iyang gipahayag kung unsa ang tinuod sa bahin lamang, ug iyang gipahayag kini aron sa pag-alagad sa iyang kaugalingong katuyuan sa paglimbong. Ang kamanduan ni Satanas mao ang gihimulag gikan kang Adan, apan si Adan mao ang tigdumala isip representante sa magbubuhat. Dili siya independente nga lagda. Ang yuta iya sa Dios, ug iyang gitugyan ang tanang butang ngadto sa iyang anak. Si Adan mao ang maghari ubos ni Kristo. Sa dihang gitugyan ni Adan ang iyang pagkasoberano ngadto sa mga kamot ni Satanas, si Kristo nagpabilin gihapon nga may katungod nga hari. Pinaagi sa usa nga miribildi sa langit, ang mga gingharian niini nga kalibutan gihalad kang Kristo, aron sa pagpalit sa iyang pagsimba sa mga prinsipyo sa daotan, apan siya dili mapalit. Naangkon ni Jesus ang kadaugan pinaagi sa pagpasakop ug pagtuo sa Dios, ug pinaagi sa apostol siya nag-ingon kanato, busa magpasakop kamo sa Dios, sukli ang yawa ug siya mo kalagiw gikan kanimo. Santiago Kapitulo 4 versikulo 7 ug 8. Dili nato maluwas ang atong kaugalingon gikan sa gahom sa manunulay. Gibuntog niya ang katawhan, apan ang ngalan ni Jehova maoy usa ka malig-on nga tore. Ang matarong magadalagan ngadto niini ug maluwas. Proverbio Kapitulo 18 versikulo 10.